Pagpadlimbasog daliwa sa kalisod nga nasinati karon maoy sentro sa wali ni Arsobispo Alberto Uy kinihuman. Matudlo ang bag-ong obispo sa Diocese of Tagbilaran. Diin si Uy maoy kanhi obispo. Posibleng musunod na usab pagtudlo sa duha ka mga auxiliary bishop sa Subo. Si Fe Marie Dumabok sa detalye. Gisaulog sa miaging Sabado ang ika-27 katuig human gibayaw isip Santo ang Bisaya nga si San Pedro Kalungsod. Sa Fiesta Mass, gipalanog sa Arsobispo sa Subo nga ang pusot-pusot nga pagsaka sa presyo sa petrolyo mihatod sa pag-antos sa kadaghanan. Gitandi kini niya nga susama sa krus ang mga pag-antos nga gipas-an sa daghang apektado sa krisis matag adlaw. We have to inspire each other. Do not carry your cross alone. Carry your cross with you. Uban kita Ginoo para makaya nato ang tanan. Taliwa sa mga pag-antos, giauhag ni Uy ang katawhan, ilabi na ang mga negosyante nga dili pahimuslan ang higayon nga mohatod sa grabing pag-antos sa katawhan. Finally, in times of crisis, choose to care, not to take advantage. Karong panahon na, krisis ang kinabuhi, daghana yan matintal magpahimulos. Samtang human matulo ang Diocesan Administrator, Monsignor Gerardo Saco Jr. is Bishop-elect sa Diocese of Tagbilaran. Posibleng musunod na usab pagkatudlo ang duha ka auxiliary bishop sa Cebu. Apan wa mohatag og detalye si Uy, kaya ang mga rekomendasyon kung si kinsa ang posibleng matudlo nga mga auxiliary bishop sa Cebu o saman ka confidential information. Magampo kita nga magdali kay dili man sayon ang dako kayo nga obligasyon, responsibility sa Archdiocese, no? Inahang nagkauban si Bishop Abet nga mutapan. Uban ni Clans Gaboten og Rod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.